What is that? Sige na mas ko dire. Na problema gid si Tweety sa mamasko sa ila. Halos kada adlaw na lang mo ani uwan og init mo ani gyud. Ang itagaan ako sa 5 og lighter. Bato ni maron. Basta di na sila panay gulo na sila dita. Og samtang gakat ko sa siyang katul nga bugan ako siyang giingnan nato nang sudan atong plano og gihatag yang lighter nako ako lang iyang pabuhaton og siya lay magulog-ulog sa mga mamaskoen ko sige gikuha na kong 5 og giara ni barog na. Are mo dire panganta ba? Are mo dire, taro mabalik uno. Ibabalik yun ako sila og kanta para makabutbuhat ko sa among plano dire. Aos nang inan diha lang mo ha kay posto man ako yung regalo dire. Kay wan init na agad mo dire da. Luoy ko ninyo. Mo nang tingbol ako yung regalo dire para dinhi mo sige balik-balik. Ina na mo ka pinangga. Og dito na kuyawan kog 1/4 kay nagwi-wish yun naman na sila dire. Gusto naman ni manguli. Nangita pag kog para puto silang regalo nga tiningog. Kay ganahan ko magbalik-balik ni mga bata dire. Mao nang kinsay ganahan mamasko diya guys. Ari na mo sa ilang Tweety salon. Pamasko lang mo. O bilib sila kong Tweety guys. Maay kay madagulog-ulog mo normal lang kaniya ba. Lingawog kay mga bata. Maay jud kani mo dag sila stock Tweety da. Kitab ko na mamaskuhay nga galing ko dra sige rektis ngi. Bot pasabot na guys. Okay na niya sa pamaskuhay. Kada pa man na to ihatag ang ilang regalo guys. Kaya ato pa man giputos. Para ganahan gani sila magbalik-balik ron. Og dire hinihinatag posisyon para maputos na nato ang ilang regalo. Lipay-lipay sa bago ang sakuna. Napailang ko sa kakauban silang pasinguan na. Tunga-tunga pagigbuhok mo rin karang tao. Og dire dapita ato nang gimani siya ang ilang regalo nga di nila makalimtan o ganahan sila magbalik-balik. Awan na masko guys. Naglingkod pa. Unya sige nagsinyas nako ang dalagang daligingding nga nasa kong kilid nga man ako no sila kanta og gihatag na kong 5 ni. Og nagpay pakapin kanta. Grabe. Yawa kanta. What is that? Oh shit, not good. Ayaw mo kaulan. Ano bang klase ng tao? Maloy lang ko. Ano to?